Dungan sa paghandom sa anibersaryo sa pag-igo ni Super Typhoon Yolanda, gibida sab ang lain-lain ng mga produkto sa science ug technology aron makatabang sa disaster response ug mitigation dinhi sa atong nasod. Ani ang report. Katuyuan sa Handa Pilipinas sa Department of Science and Technology ang paghatag og importansya sa science, technology ug research alang sa katawhan ug komunidad. Kung risgo ang hisgutan, nag-una kuno ang Pilipinas sa mga nasod nga most vulnerable sa mga disasters maong angayan nga pangandaman. Ang pagbukas sa Visayas leg sa mga proyekto gihimo sa Tacloban City nga nahimong ground zero sa pag-igo ni Yolanda. Maong gikalipay sa mga opisyales ang kalihukan o gipresentar ang lain-lain nga mga imbensyon o teknolohiya nga makatabang sa mga tao kung mahitabo ang kalamidad. Usa sa gibidang imbensyon kining collapsible toilet alang sa mga disaster operations labi na kung walay CR nga magamit. Ang pinaka-response po namin for evacuation center kasi yung mga area po na wala tayong maayos na sanitation, yung pagdudumihan, yes po. Matod sa presidente, di angayang kalimtan ang nahitabo, magbalik lantaw kanunay, dili para mag-uol, apan para mas makapangandam. But putting our experience at the heart of this event reminds us of the calamity that brought unimaginable destruction to the Visayas, to the Philippines. It serves as a poignant reminder of the power of nature and our vulnerability to that power. Uban ni Marlon Melgazo ug Edward Tubilan, Nico Sereno, GMA Regional TV Live.